Bagong gi-turnover nga mga housing units sa barangay Malaubang gikan sa Senso Ozamis Administration naghatag mas dissenting pamuyo paglaom sa matag beneficiary. Gitutukan ni Bernal Texon ang maong balita. Ani ang iyong report. Sa baguhay pa lamang nga pag-turnover sa synthesize ka mga single detached housing units alang sa mga miyembro sa Malaubang Urban Poor Housing Association niadtong Disyembre 23, 2024, nakauban sila si Governor Henry Sibilia Waminal, usami City Mayor Attorney Henry Indy Puentes Waminal Jr. ug incoming City Mayor Attorney Sam Norman Go Puentes ug ang mga sakop sa konseho nga gipanguluhan ni Vice Mayor Simplicia Bibinire. Kini naghatag sa matag pamilya ug bag-ong panimalay nga puno sa paglaom, kalipay ug mas hayag nga kaugmaon. Pahayag pa ni Mrs. Rosemary Disina, ang presidente sa Malaubang Urban Poor, gigitawag na karog og Urban Rich Housing Association, nga dako ang ilang kalipay ug pagpasalamat sa bag-ong kadaugan nga midangat kanila, nga kini matud pa niya ilalom sa administrasyon ni Mayor Indy Waminal nga sa kanunay naglantaw sa kahimtang sa mga katawhan ug sa paghatag og hapsay ug disenteng pamuyo. Kini usa na usab matud pa niya ka milestone sa Asinso Ozamis ug sa matag urban poor families sa barangay Malaubang. Dako kaya mong pagpasalamat sa lahi na pud nga kadaugan nga gihatag kanamo sa dako kay nga pinaskuhan nga gihatag kanamo, no? No, walay kasudlan sa among kalipay, labi na sa among mga membro, among mga officers nga niya karon diri. Daghan kayong salamat nga ania gihatagan kami sa Ginoo ug mga lideres nga makatabang ug mosuporta gyud sa ilang katawhan. Ang maong proyekto naghatag og dili lamang usa ka nindot og maayong panimalay, apan naghatag usab kini og dakong paglaom sa matag pamilya. Diin libre kini nga gipang apod-apod ngadto sa 106 ka mga miyembro sa maong asosasyon ug aduna nay na-instalar nga tubig ug kuryente nga nakahatag gayod og dugang kasayon sa ilang pamuyo. Ang kaning housing nato tinuod na siya nga libre, wala may bayad bisan piso. Naana tanan, naanay suga, kurente, tubig, naana, kumpleto na ang atong sa housing, walay na kulang sa atong housing. Gipasabot usab ni Rosemary Disina na ang maong proyekto alang pa lamang sa on-site nga mga residente nga dugay nang nagpuyo sa nasangpit nga lugar ug anaa sa dili maayong kahimtang. Tungod niini dako ang kalipay ug pasalamat sa mga tagpamilya nga nakabenepisyo sa maong programa. Kay kini usa ka dakong oportunidad alang kanila nga sila adunay konkreto og disenteng panimalay. Diri ni sila gapuyo tanan. Kaning mga nakaabil karon sa ato ang housing, puros na diri gapuyo. Giguba lang ang ilang mga balay kay gagmay man kaayo sa 30 kapin katuig natong hinulat, kaluoy ang uban naabot na sa tubig, ang uban natumba na sa tubig. Sa pagkakaron nalipay kaayo ang atong mga katawhan. Nga unyang hapon, kaning 106 nato ka beneficiaries mupuyo na sa usa ka konkreto ug disente nga panimalay. Gibutyag usab ni Disina nga kini usa ka kolektibong paningkamot sa lokal nga mga lideres sa syudad, ingon man sa koordinasyon sa provincial ug national governments nga nagtinguha sa paghatag og pagtubag sa panginahanglan sa mga katawhan, ilabi na sa mga Ozamisno nga sila makaangkon og pamuyo nga malinawon, malambuon og malipayon. Ug kanit gumikan sa ato ang mga kadagkuan, gumikan ni Mayor Indy, ni Congressman Ando, ni Governor Henry, no? O sa atong mga opisyalis sa ato ang syudad, no? Kay sila man gyud ni ang magkasabot kung unsay mga programa nga buhaton. Nagpasalamat ko nila tanan nga kami sa Urban Poor magapadayon ang among housing project. Alang sa Ozamis Today, ako si Bernal Texon.